sa atong ebanghelyo. Si Jesus nagpadayon diha sa iyang mabuhat sa kaluwasan sa tao. Conversion para sa mga tao, pinaagi sa pagwali, pagsangyaw sa iyang balita. Conversion sa tao nga pinaagi sa iyang pag-ayo kanila, mabag-o ang tao, mabalik sa Ginoo tungod kay ang sakit sahay mo na hinungdan nga mo separate kita sa kiliran sa Ginoo, dili kita makapasalamat ang atong nauna kasing-kasing bagutbot tungod sa atong mga sakit o karamdaman. So daghay buhat ang Ginoo, maghimo mga milagro aron ang tao may balik kaniya, may balik sa amahan. Kunya sa iyang padayon nga buhat, sumala sa natiyo, giingnan siya sa mga tao nga siya anak ni Beelzebul. Kinsa man si Beelzebul? Kinsa si Beelzebul? The prince of demons. Prinsipe o pangulo sa mga yawa. Kanang Beelzebul, the Lord of the flies, the Lord of the dung, kandang hugaw sa tao. So muna ang iyang kanabang papel sa panuway mo ang pagtibulaag sa tao. Pagtibulaag ang relasyon sa tao magkabungkag tali sa bana o sa sawa, ang relasyon sa tao sa Ginoo iyang bungkagon. Muna ang iyang nga papel magbungkag. Kunya manag-away ang tao aron mabungkag. So daghan ang baagi sa panuway adlaw-adlaw sa kanabang kultura sa mga kanang Hudiyo o people around the Mediterranean Sea. Ang palibot niya ng Mediterranean nga dagat, ang ilang hunahuna nga ang panuway kanunay matag adlaw maglingla mangilad sa tao mo na ipapil aron mabungkag ang tao relasyon niini o ang ilang pagtuo mahunong mo na ang iyang papel. Kini nga butang ilang gi-attribute sa Ginoo nga samtang nag-ayo sila sa masakiton, nagbuhat og maayo, nagsangyaw may tungod sa ngarian, mo nang ilang gi-accuse kang Hesus nga mo na siya na nakahimo man siya pagtambal kay anak man siya sa pangulo sa yawa Beelzebul. Kang kinsa man ni nga hunahuna ni sa mga tao nga dunay kanang pagselos, jealousy diya sa ilang kasing-kasing tungod kay samtang nagkasikat sa Ginoo daghay nagduol kaniya ng mga tao og sila mabiyaan ang ilang kasikatan mulaos na busa na ang Ginoo si Kristo nagsangyaw libot naghago alang sa kaluwasan sa tao muna mabdangop kan Hesus ang mga tao og didto magpasakop sa grupo ni Hesus muna nga mabiyaan sila wala na mutuo kanila kini mga pangulo, mga parisiyo sa ilang pagpanudlo unta sila gitugutan maoy may katungod sa paghubad sa balaod ni Moises pero ang ilang mga pangsangyaw dili na attractive tungod kay na may mas attractive pa sa ilang mga pulong ang buhat ni Jesus diha sa kaluwasan sa tao. Unya kanabang nihin kung sige ta sawayon bisan pa sa ato nga paningkamot ningon kita common phrase nga mingon ta nga you can't please everyone. Di man ta makahatag og pahimuot sa tanang tao. Kang ingon pa sa mga pagya nga ang batuhon lamang ang mangga kung naay bunga. Wa kita nga mangga batuhon sa mga bata kung walay bunga. Kung doon na siya bunga, siya batuon. Sa Tagalog, binabato ang puno pag may bunga. So, muna ang mga madungog nato, nga, yunta nga, sa sour graping, kanato, aron ang pag, nga, mahupay kita sa mga pagsaway, yunta nga, ikaw pa'y maayo, ikaw pa'y nahimong dautan, ipautang pa nimo, nahimong kalaban pa, gidaot pa ka. So ikaw pa'y maayo, ikaw pa'y nahimong dautan. Ingon ta. And criticisms are meant to put us down. Ito na bisag sa imong pagsimba, mangita ginagbikil ang mga tao unsay makita nga dili maayo nimo. Dili ang iyong pagsimba o ang iyong pagkinimbahon ang ilang gitan-aw, ang kabalaan, ning kamot sa pagkabalaan sa kinabuhi kundi unsa may mong sayop mo na ilang tan-awon. Just like the Pharisees, we are also
fault finders. Kana mangita ta unsay sayo sa tao. Muda kana tao gidayeg na sa mga tao. Unya ikaw muhatag og kritisismo batok sa tao. Di man maayo kay on time wa man kunya po tanga, di man maayo. Unya daghay atong ipang sulti kay ang mga pagsaway, mga pagsulay. Busa kung gusto ka molagad sama ni Kristo, andam ang imong kalingon sa mga pagsaway o sa mga pagsulay sa imong pagpangalagad. Mao na ang papel sa nagalagad kang Kristo, nagalagad sa simbahan. Unya, even Jesus had his fair share of criticism. Mao na ingalan siya nga anak sa panuway. Di ba? Unsa man ang kanang panuway? Adversary. Unsa may adversary? Kanang anybody nga mukontra, mubabag sa kanang kabuton sa Dios, adversary. Kanang si Pedro wala makalikay ni ana nga gingan ni Jesus nga panuway. Tungod kay kinsa kadto mubabag sa plano sa Dios alang sa kaluwasan, mga panuway. It could be panuway in different degrees. Kaya usahay kita mubabag sa plano sa Dios. Kita pa kayo mabuhat o dili maayo nga supak sa kabuton sa Dios. Sometimes we can be pharisaical in one way or the other. Ano man, mangita matag sayop sa uban, di man ang iyang kaayo, ang iyang example nga maayo, mayang itong gitanaw, anong tadaigo, nakabantay mo, nga ano man, nga kanabang sige ta paglibak, sige ta pagsaway, sige ta mag-backbiting sa tao, tungod kay wa tay appreciation sa atong kagalingon. Atong mga projection nga say magsilos ta, tungod kay sila maayo o kahimtang kita ning kamot, wa dili nag-ayo ang kahimtang. Nagpabilin kita nga kabos, nagpabilin kita nga naa sa kalisod. Muna nga ang atong kasing-kasing puno sa mga kanang jealousy nga wala na ako nga unta ako pinangga sa Dios tungod kay ako hinimbahon, ako nagalagad, pero nganong masakiton man ko sila nga simba ngano man nga maayo magkahimtang, jealousy o usahay sa atong pagkasiluso o silusa kanang proyektag dautan ngadto sa uban. Kadang mga tawhana na mga sayop, ang mga sekreto atong ibulgar as a kind of revenge para kanato nga kulang sa atong pag-appreciate sa atong kalingon. Ang Ginoo naghatag kanatong mga grasya. We are blessed by God. Pero when we start to compare each other sa unahan, mingon kita, life is unfair. Nga naman, tungkol kay wala man sa ako ang naan nila. So do not compare. Kaya ang Ginoo naghatag kanato og mga panalangin nga kinahanglan nato pasalamatan siya ug daygon.